Sa pay ko yun mo na ako. Dagan-daganan man jud ko nimo ang utang nimo ba nga motor sa kuha. Sibat-sibatan naman ko nimo may naman ka mo sakay atong motor nga giutang nimo sa kuha. Di ka kabalo mo bayad. Bayad ra lagi ko ana, nagipit ra ko ron. Ah, sige na magigingog kagipit. Ako ra ba naning kamot anang motor nimo nga nangutang ko sa kumpanya. Ako tigbayad niya karon mo likay-likay ka sa kuha maningil ko nimo. Kaya ay ko nimo igor ka mo sakay anang motor. Ako tig bayad na mabaguod ko ano sige ra kagingog. Gipit kada adlaw na lang kagipit. Bayad bitaw ko si mo sa una nga napay kwarta. Iningon kagamita lang na. Nya karon gawa na ko yung kwarta imo na pug kong apurahon. Normal man ang magipit ta Grace. Kay karon makasabot man ko inani. Mao tong wala na ko gidawat kay kabalo ko nang ginahanglan kag kwarta. So karon 5 naman day ka bulan nga wa ka kahatag mo nang gipiton tagyo kag mayo kay ngano wala na ko'y pangbayad. Ako na gipaningil didto. Nya usa pa wala na ko'y kwarta ikatapal nimo. Unya, unsa ibayad na ko ni ron? Alangan magmangibot ko. Bayad pod Grace eh. Sa kumpanya ba yan? Una-una ang nakapangalan na nas kumpanya ng utang ako. Nya ang nagamit, Grace ang nakabutang, ang nakagamit ana. Bayad pod baton pug kaulaw oy. Ah, mao ba? Dili din na ilahang motor. Ngi, nanghambog pa si Grace ako ang gipalitan daw niya iyang uyab og motor 124,000. Nya ang tinuod, inutang ra di ay. Ew, ulawa oy. Ikaw ba? Pwede raman siguro ko nimo tuon sa balay. Di ka gukod-kukurong ko nimo sa dalan. Kaulaw raman ka. Wow, ako pa hinuon karoy maulaw. Sa bagay ugok don ta ka dili man ko maulawan. Ikaw may maulawan kay ikaw may nangutang nako. Kabaga ko nimog naong no. Ulawa ana oy. Kanang tagbuon lang kas dalan ba unya gukdon tungod ra sa utang. Ilang gid ko gusto nga mabuti sa akong uyab kay basi mo na hinungdan sa mga away. Ah, mao day na. Maulaw ka nga gukod-gukoron ta ka. Kay base nagpambog ka sa imong uyab nga gikash nimo na ang motor. So mo na karon kung gukdon ta ka, masuko ka kay basin maabdan ka sa imong uyab, masakpan ta, nga giutang din na nimo. Bayad lagi para di ta ka gukuron. Ako hinayutang ngay nga na. Gukdon, di naguro ko mugawas og balay oy. Sige, testing lang gyud. Once mabot ni sa akong uyab ning istoryahan ni, di ka bayaran sa akong utang ba? Aus, testingi lang pod. Ug di ko nimo bayaran, ahaw. Maabot gyud ni sa imong uyab gyud. Sige, testingi. Gusto mo kakagmakwit sa akong utang sa imuha. As kabaga ra ba ko nimo naong ikaw pay nay utang nako, ikaw pay masuko nako. Tulisok-tulisokon pa jud ko nimo nga ikay nay kabubuton nga bayron nun sa kuha. Ana day na ron. Kinsa pay naiutang, mao pay masuko. Wow, siya pay utangan, siya pay masuko. Uyawa oy. Kung magkinaunsa, ikaw mong pigokdon sa kumpanya na, kay imuha man ang pangalan. Aw, ay lang jud ko ana Grace. Ay kung puna ba kay ako'y mapuno? Aw, buawas man pud ko. Bayad po Grace, na utang. Utang nimo, utang nimo. Bayarin ko ba? Mapuno po ko. Say mapuno nga, utang nimo ba? Bayari. Oh, unsay gusto nimo? Gusto ka diri lab. Tara, hapon na oh. Kay magwasing pa ko sa motor ba? Limpyo pa man na, ilang sa kusingi. Saman, mubayad ka dili kay kuha ko ng motor. Ha? Kasi kuha ni mong motor. Sa tinood lang yun, sir. Kanang motora na, ako ana. Iatik-atik ra ka mong uyab nga iyang gikash na. Kuha na, inutang na anak ko. Ha? Yung kay mo ning gikasan, kay mong girigalo sa ako atong birthday nako. Gano'n bitaw ko na sa imuha. Regalo, pero utang pa. Ay klaro, oy, tarong-tarong pa ko gamit ani, gipanghambog pa nako sa kong mga barkada, sa tanan akong mga kaila ug sa akong pamilya nga. Ihatagan ko nimog motor, proud pa kay kunimo. Muhatag kag motor, mangatik payug ka, unsa na? Para lang maganahan ko nimo, kay ayo magbulag ta oy. Lami. Nagbulag naman mo sa imong uyab, usap pa, di makakabalo mo drive ng motor. Kuhaon na nako ni.